Kabalo ba kamo nga before si Kristo niadto sa langit, nasa tugon kanato? Nasa mission nga gihatag kanato? Yes, naa diha sa Matthew 28:19-20. Gisulti niya diha ang Great Commission. Mo ang pinaka-importante nga atong buhaton samtang wala siya. Naon sa kining Great Commission? Atong basahon, ingon niya, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age." Now, ingon ang pulong sa Ginoo, go and make disciples. Gusto ni Kristo Jesus nga magpanglakaw kita ngadto sa mga tao nga wala pa kaila sa Dios. Ato silang adtuan pagkatapos himuon nato sila nga disciples. Ingon gani ni Kristo sa Acts chapter 1 verse 8, mahimo kitang witnesses sa Judea, sa Samaria, no? Sa Jerusalem o unto the uttermost part of the earth. Mahimo kita mga witnesses sa Ginoo. Dire maghimo kitag disciples. Go and make disciples. Ang main command ni Kristo gani dire sa Matthew 28:19, make disciples. Maghimo kita og mga tinun-an. Susama kita gasunod kang Kristo, maghimo kita og mga tao nga mosunod pud kang Kristo Jesus. Bay pangutana be, naghimo ba ka mo tinun-an? Naba ko may mga pupils, naba mo mga disciples. Bitaw ninyo, command ni para sa tanan. Dili ni command lang para sa usa ka tawo, para sa pastor. Kundi command ni nga moskop gikan sa pastor ngadto sa pinakaubos nga Kristohanon sa ranggo. Dapat kitang tanan magbuhat ni ani. Diakono, treasurer sa simbahan, babae, lalaki na kay tinudluan sa mensahe ni Kristo Jesus. Mao kini ang command ni Kristo, iyang pabilin-bilin. Mingon kita nga dili man na para sa ubang pastor, para lang na sa pastor man. Uy, kung ang taon nimo dito sa Mount, 500 ka people ang nag-atubang dito kang Kristo Jesus. Silang tanan dili mga pastors, silang tanan dili mga deacons, mga common Christians lang. Yet gisugo ni Kristo nga maghimo sila mga disipulo. Aha magkakaron, naaba ka diha sa imong eskwelahan, naaba ka diha sa abroad, naaba ka diha sa imuhang barangay, paghimo og tinun-an. Isag isa lang ka buok. Taga tuig na kay isa ka tawo nga madala sa Ginoo. Dako na kayo kana nga bahandi nga madala nimo sa langit, dili ba? Ingon sa pulong sa Ginoo, ang value sa isa ka kalag mas dako pa sa value sa tibuok kalibutan. Kung basahin mo sa Matthew chapter 16 verse 26, unsa may imuhang ginansya kung maangkon mo ang tibuok kalibutan pero makabsan ka sa imuhang kalag? Meaning bisan pag maangkon nimo ang tibuok kalibutan, kung makabsan ka sa imong kalag, gansi gyapon ka. Nganuman kay mas dako og bili ang isa ka kalag kaysa bahandi sa tibuok kalibutan. Mao na mga igsoon nga kung makadala kag isa ka kalag ngadto sa tiilan sa Ginoo, dako kaayo ka na siya nga butang nga imong gibuhat para sa Dios. Wala ka nag-offering og 50 pesos, kundi naghatag ka og isa ka tawo ngadto sa Ginoo. Now, unsa ingon sa Ginoo pagadiane? Go therefore and make disciples of all nations. Ang tanan nga kanasuran dapat maghimo kita dito og mga disciples. Kanang word bitaw diha nga nations, gikan kana sa Greek word nga ethne, meaning tribe. Go therefore and make disciples of all tribes. Example sa tribe, Manubo, Subanon, Bisaya, Waray. O ana ba? Sa matag tribo dapat maghimo ka og disciple. Mag-adto ka sa pinakalayo nga lugar o diha sa imong silingan, maghimo ka disciple. Ang ani man gud ni maisuonan no. Unang-una dapat maghimo ka disciple sa imuhang Judea. Sunod sa imuhang sa Jerusalem, Judea, Samaria, ug adto sa pinakalayo. Ingon ana ba? Ayo Melissa Ramirez, ingon ang pulong sa Ginoo sa Luke chapter 15 verse 10. Adunay dako kaayong kalipay sa langit kung adunay isa ka kalag nga magrepent.
Atong basahan sa Luke chapter 15 verse 10. Ang pulong sa Ginoo sa Luke 15:10. Likewise I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Ang context man gud ani mga igsoon is nawala ang coin sa babae, nakita niya, gitawag niya ang silingan, happy ka siya, mag-celebrate kita, kaya akong isa ka coin, nakita na. Ingon dayon sa Bible, so sama niya na, adunay na kung kalipay sa langit, kung adunay isa ka makasasala nga mag-repent. Pusa ikaw, say-say gyud wala gyud kay kung magrepent na kanang imong gisaysayan, malipay ang tibuok nga mga anghel sa langit, malipay ang Ginoo, malipay usab ikaw, dili ba? So, mao ni mga igsoon, pagsangyaw kamo sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga wala pa kaila. Usahay man gud mga igsoon kay ang ato lang gakabuhat kay pagchika lang, pagpangdaot lang, pagpamarites lang. Wala tay reward maangkon sa pagpamarites. Wala tay reward nga maangkon sa pagpanghilabot sa uban. Apan naa tay reward kung kita mangagni og kalag magsulti sa balaang pulong sa Ginoo. Dili ba? Dako kayo ang bahandi nga gapaabot ni adtong mga gasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ingon pa sa Bible, makabaton sila og crown of rejoicing. Ang mga tao nga gasangyaw sa pulong sa Ginoo na sila'y korona. Ang pangalan sa korona is crown of rejoicing. Ingana man gud na mga igsoon ba, so sama bitaw sa usa ka tawo nga mag-adto dito sa field, mag-harvest siya, inig-uli niya, malipay siya, di ba? Kana siya harvest. Ingon ana pod ang usa ka tawo nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo, unyag na isa ka tawo nga magrepent. Madalin stilan sa Ginoo, malipay siya. Na ako isa ka kalag nga nadala padulong sa ilan sa Ginoo. Mas dako pa na sa gahatag ka og kanang 500 pesos sa simbahan. Kay kanang 500 pesos sa simbahan, pwede ra man na imong ipalit og isa ka haligi, ibutang nimo sa daplin. Di ba? Haligi rin mapalit. O baka pagkaon rin mapalit. Pero og magkadalag ka o isa ka kalag ngadto sa Ginoo, agoy. Dili lang isa ka haligi ang napalit nimo kundi bahandi nga dako kayo. Mga igsoon, ingon gani sa pulong sa Ginoo, ang bili sa isa ka kalag mas dako pa sa bili sa tanang bahandi sa kalibutan. Mas dako pa sa 500. Mo na nga mas bililhon pa nga ikaw makadalaw isa ka kalag ngadto sa Ginoo kaysa maghatag kag 500 sa simbahan. Diba? O hangyo sa inyo mga igsoon, BBC sa pagtudlo sa may balita. Nay bata nga buyagon kaayo pero maminaw kung sa tiyag Bible story. Wala sangyawi ang bata may tungod sa story ni Jesus. Ang imong amiga, sige mo tabi-tabi, walay pulos inyong mga istorya. Sige ra magpanglibak sa inyong silingan rapod. Wala man ni reward nga maangkon. Ang pagsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, paghisgot sa about sa Bible, na kay reward ni ana. O tama mga lalaki, mga bastusan kay mga baba, sige ra binastos og istorya, wala na reward sa langit. Wala na bili. Ang naay bili mao ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa imong kapwa nga lalaki. Sangyaw. Ikaw na ay bahandi nga maangkon sa langit. Gamitan ninyo inyong time para sa mas importante nga butang, dili para sa mga less important nga butang. Sama bitaw kung magkaon kita, kabalo kita nga dili kita angay mo kaon og junk food. Ang atong kaonon gyud katong mga nutritious nga mga butang. Ingon ana pod, ang atoang buhaton gamiton nato itong oras sa mas importante nga butang, dili kay sa sa dili importante kayo nga butang. Unya mga igsoon, kung pananglitan ang imuhang asawa, wala pagid kaila sa Ginoo, ikaw ba na sultii imong asawa may tungod sa kaluwasan? Musugot lang ba ikaw nga ikaw lang ang malangit, ikaw lang ang happy with the angels, makakita sa nawong ni Kristo, makakita sa nawong sa Amahan, makakita sa nawong sa Dios, pagkatapos ang imong asawa ang makita lamang niya matag-adlaw kangit-ngit kalayo, ang madunggan lamang niya mao lamang ang panaghilak,
Ikaw, madunggan nimo mao ang panagkanta sa mga anghel, pagkanta og praise him, hallelujah, pagkaanindot sa imong experience. Pagkatapos imong asawa, imong mga anak, gatiyabaw dito sa impyerno, makaya ka nimo na hunaw-naon? Kanang imong asawa, pag wala pa na Kristo sa kasing-kasing, padulungay gid na sa impyerno. Kanang imong mga anak, kung wala pa na Kristo sa kasing-kasing, padulungay gid na sa impyerno. Pagbantay basig mamatay na ka na sunod adlaw. Delikado mamatay na sunod adlaw ngano man kung bakante iyang tiyan, walay Ginoo iyang tiyan, pagkatapos mamatay na sunod adlaw, impierno gid na padulong. Walay lain way para kana imong asawa, imong mga anak o baka imong bana makaadto sa langit, mao lamang ang pagdawat kang Kristo Jesus. No? Na yung mga pangutanan, di sinako tubagon, ha? Padayon sa ugwali. So, imo yan ang i-disciple. Dili buti pa sabot mga igsuon nga, pag imo na nasangyawan po sa pulong sa Ginoo, diha nakakutob. Dili mao. Dapat, inig kaluwas niya, imo na po dayo na siyang ipatubo sa kaalam sa Ginoo. Ingon ani ba mga igsuon, no? Sa dihang imong gipaanak ang imong bata, imo na po ng pagkaunon o pagkaon, painom mo og gatas, hantod mo dako siya. Diba? Dili maayo sa usa ka ginikanan nga pag mga anak siya sa iyaha nga anak, iha din ang biyaan. Irresponsable nga mama, diba? Ang responsable nga mama is humanyag anak sa iyaha nga bata, iha din ang painom og gatas. Pagkaunon og mga pagkaon, pagkaon og mga maayo nga mga pagkaon. Ingon ana pod, human ka magsangyaw sa pulong sa Ginoo nya kanang tawhanan mo dawat kang Kristo, mo repent, mahimo ng anak sa Ginoo, ayaw pasagdai. Sa pipiha gyapon at timan na gyapon, padayon na pagsulti ang pulong sa Ginoo sa iyaha. Hangtod siya magmature, hangtod siya mahingkod, og dayon siya na pod ang mag-disciple og lain nga mga tao. Ikaw ka disciple sa iyaha, siya pod dayon mag-disciple na pod sa lain nga mga tao. Mag-connect, magsanga-sanga, hangtod magdaghan na ang tumutuo sa ato ang Ginoo nga si Kristo Jesus. Ingon ana ba, no? Ang pangutana bi, disciple ba ikaw? Gasangyaw ba ikaw sa imong mga amigo? Ang imong mga anak, imo bang gisangyawan sa pulong sa Ginoo? Ang imong bana, imong asawa, basin og negative lang sa life ang inyohang giskutan kanunay. Basin og away o kasaba lamang kanunay ang inyohang nga diskasyon. Dili ang pulong sa Ginoo. Kung sige mo kiskot og mga away o kasaba lang, mo nangagubot kid inyong panimalay. Dili gyud mo magmalinawon. Kay ang sentro sa inyong kinabuhi, ang kalibutanon nga mga butang. Pero ganig ang Ginoo, mo'y sentro sa inyong kinabuhi. Ang inyong panimalay puno sa kalinaw, puno sa kalipay. Ngano man, ang isa nahadlok sa Ginoo, ang isa nahadlok sa Ginoo, puros na ikahadlok sa Ginoo. Di, walay away. Imbis masuko pa untang isag padayon, moingon siya, ay dili na lang ko magpadayon ka suko kay nahadlok ko sa Ginoo. O, di ba? Ingon ana unta sa mga igsuon, kumusta ka? Nga magmalipayon ang imong pamilya. Unya dili lang na karon pag magmalipayon ka. Magmalipayon pag ka panahon nga mabalik ang Ginoo nganuman kay ikaw gisakgaw sa langit. Ang imong asawa gisakgaw sa langit. Imong mga anak gisakgaw sa langit. Kamong tanan gisakgaw sa langit. Di ba? Pagkaanindot kaysa siya lang ang gisakgaw sa langit. Wala kay apil. Ubag ka, ikaw lang ang gisakgaw sa langit. Paglingi mo, wala lagi dari ang ako ang mga kauban. Pagka makaluoy sa inyo nga pamilya. Diba? Bahala mga igsoon og ilaha kang murahon, katawan. Sultiigid sila sa pulong sa Ginoo. At the end, magpasalamat rin na sila sa inyo ha. Moingon sila, salamat ha nga wala ka ni stop sa pagsulti sa ako Tungod niya na nakaila ako sa Ginoo. Kay kung nihunong pa ikaw basig wala ako kaila sa Ginoo karon. Unya karon dili ako malangit. Nga di ba? Karon lang na sila ga saway-saway sa inyo ha. Gingalan sa inyo nga buang, gingalan sa inyo nga walay buot. Pero sa future makaingon sila salamat sa imuha nga gibuhat. Tagaan ka reward. Tagaan ka reward. Dayon, baptizing them
baptizing them. Now, human mo sila mapadawat ka Jesus, human mo sila mapatuo mahitungod sa kamatuuran ni Kristo Jesus, bautismuhan sila. Ang baptism, usa jud ka na siya katimailhan nga kita Kristohanon. Ang bautismo, usa na siya ka simbolo ngadto sa public nga kita tinuoray na nga iya ni Kristo. Ang bautismo is ga simbolo kana nga kita nahiuban ni Kristo sa iyahang kamatayon, sa iyahang paglubong, ug sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Makabantay ka sa baptism, di ba ana maprisim mo ning tubig? Di ba ilubong ka man sa tubig? Dayon ikawas dayon. Ingana pod. Ingana magudo, ngano ang baptism ingon ana kay ga-symbolize ka na kita namatay uban ni Kristo, gilubong uban ni Kristo, ug nabanhaw uban ni Kristo sa bag-ong kinabuhi. Ang bautismo is simbolo kana siya sa atoa nga pagkahiusa diha kang Kristo Jesus. Ahan nato ipakita sa public. Simbolo na nga kita luwas ng daan pinaagi sa dugo ni Kristo. Simbolo ka na nga kita anak na daan sa Ginoo. Sa diha na pa lang ka sa kwarto, pag repent nimo, pagtuon nimo, ikaw nakabato na sa kaluwasan, ikaw luwas na. Kaya diba ang Diyos nagsulti nga pag muduol ka kaniya, iya kang dawaton, di ba? Na once nga ikaw mag-repent dito sa imong kwarto, luwas na ikaw. Ug dayon, moadto rin ka sa sapa, magbabautismo ka sa imong pastor para ipakita sa public nga ikaw iyahan na ni Jesus. O ka na meaning mga igsuon sa baptism. So dapat magbautismo gid ka. Ayaw huno nga ang sugo sa baptism. Ha? Dapat na ay baptism kay sugo man na sa Bible, dili ba? Now, baptism sa Holy Spirit, o sige, next time. Lahi ang baptism sa water, lahi ang baptism sa Holy Spirit. Ang baptism sa Holy Spirit mo ito'y makaluwas. Ang baptism sa Holy Spirit mo ay makaluwas. Pero ang baptism sa tubig, dili makaluwas. Ang baptism sa Holy Spirit, maumaguto siya ang maghiusa nimo ngadto sa body ni Christ. 1 Corinthians 12:13, for we were all baptized by one Spirit, so as to form one body, whether Jews or Gentiles, slave or free, and we were all given the one Spirit to drink. Now, kita gibautismuhan by one Spirit. Gibautismuhan kita ni Jesus, pinaagi sa usa ka Espiritu. Mao gato makaluwas ka nato. Kay once nga ikaw bautismuhan sa Holy Spirit, ma-member ka sa one body ni Jesus, ang Universal Church. Pero mga igsoon, kung ikaw bautismuhan sa tubig, ma-member lang ka sa local church. Mapakita lang nimo sa public nga ikaw anak na sa Ginoo, pero anak na kadaan sa Ginoo sa dihang napagka sa inyong balay, sa dihang napagka sa inyong kwarto. Imo lang nang gipakita, gipakita sa public nga ako iya na gid sa Ginoo. Tan-awa lang nagpabautismo ako. Di ba? So, ako hangyo sa inyo ha, mangbautismo kita. Ha? Dili nang bautismo mga igsuon nga kanabitang sprinkling. Kita ka tubig dayon imong dili man na baptism. Ang ngana na is sprinkling. Ang baptism is ilubong gid ka. Ang Bisaya sa bautismo is lubong. Ang meaning sa bautismo is lubong. Kay kanang bautismo gikan kana sa Greek word nga baptizo. Ang meaning to immerse or to ilubong. Busa bitaw ilubong ka sa tubig. Kaya ang meaning sa bautismo is ilubong ka sa tubig. Now, natural gyud nga kung ikaw bautismuhan, makasala paghihapon ka again, walay tawo nga perfect. Sama sa usa ka anak, walay perfect nga anak, di ba? Wala. Ikaw di ba anak ka sa mga papanay mo, di ba? Pero usay magkinabuhi ka nga dili anak sa mga papanay mo. Normal na sa Kristohanon nga makasala gid siya. Like David, nakasala si David. Like Paul, nakasala si Paul. Si Jesus may way sala, dili ba? Pero bisan pag makasala ang nabautismuhan na, anak ra gihapon sa Ginoo. Dili mawala ang pagkaanak sa Ginoo kung kita makasala. Hinuon ang anak sa Ginoo nga nagpakasala, bunalan sa Ginoo, naay disiplina. Diba ingon sa Hebrews chapter 12, ang Ginoo magadisiplina sa mga tao nga iyahang ginahigugma. Ang Ginoo gadisiplina sa iyahang mga anak.
kung ikaw ginadisiplina sa Ginoo, gapakita ka na nga ikaw anak sa Ginoo. Pag walay disiplina, meaning anak ka sa gawas. Dili ka anak sa Ginoo. Gusto mo sa Ginoo nga ikaw mabag-o. Character ni mabag-o. Busa iya kang ginabunga, bunalan. Ang walay bunal, dili gusto sa Ginoo nga bag-o ka. Pabilin sa pagkadautan mo, hantod ikaw maimperno. Kay gahi man kag ulo, sultian kag sakto, dili ka mo tuo. Hala sige, pabilin sa pagkadautan mo. Busa bitaw to ginaingon nga ang dautan ipapabilin sa pagkadautan, ang maayo ipabilin sa pagkamaayo. Kay gahi man ulo ning uban nga mga dautan. Sultian sa katarong, di man gid mo dawat sa katarong. Hala sige, pabilin sa pagkadautan aron masapnan ka sa kamatayon ug magantos ka sa impyerno. Mao nay meaning ana mga igsoon. Naitingog. Oh, naitingog. Okay. So, human nga ikaw bautismo. Bautismohan siya sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, sa ngalan sa Espiritu Santo. So, ingon ani, daghan ang naglibog-libog ani. Pastor, may sakto. Ang katong Trinity, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, nga bautismo, or sa ngalan ni Jesus. Now, both. Pwede ka mo gamit atong 3, pwede ka mo gamit atong in the name of Jesus. Walay sipiat niya na mga igsoon. What if ang usa ka tawo mohawa siya sa simbahan pagkatapos na bautismohan niya sa simbahan? Nabaptize siya pagkatapos ni hawa siya. Dili po ta maka-judge kay basig ni hawa siya sa simbahan tungod kini transfer sa lain nga lugar, yatog Canada. Diba? Pero ni hawa siya sa simbahan kini biya siya sa pagtuo, mga igsoon, kana siya dili gid tinuoray nga tumutuo sa Dios. Ang tinuoray nga tumutuo sa Dios magpabilin. Ang ni hawa nagpakita lamang nga dili siya tumutuo sa Dios ug never gid siya nahimong tumutuo sa Dios. Napakita lang nga dili gid sa tumutuo sa Ginoo tungod kay nihawa man siya. Sama sa usa ka bulawan daw. Gibutangan og suka ni kuspaw o nakit-an gid ay nga never siya nahimong pure gold. Sa una pa lang daan piki na siya nga gold. Na maligya ang Muslim ngadto sa Bisaya og gold. Suki, palit na ning gold, pure kini nga gold. Ingon ang Bisaya, pure bagid na, sir. Pure kini suki. Palitan na kini. Atong sulayan be. Gisulayan. Gibutangan og suka. Agoy ka ni kuspa man ang gold. Ningon dayon ang Bisaya nga, uy, ingon ka pure gold. Ni kuspa man lagi pagbutang na suka. Ingon dayon ang Muslim nga, ang ala nga pure man sad ang gold. Ay, pure man sad ang suka. Sa mo to maizon, ang ulang point is, katong giingon niya nga pure gold, piki to dili gito pure nga gold. Never to nahimong pure nga gold. Nga naman, ni kuspa man, na pamatud-an lang, nga piki gid ay siya nga gold, so dihang gibutangan siya o suka. Ingon ana pod, ang mga Kristohanon daw sila, nituo daw sila sa Ginoo. Pero pag abot sa dako nga pagsulay, nibiya sila sa pagtuo. Napamatud-an nga nagtakuban lang dahil sila. Dili gid sila tinuod nga Christian. Nagpaka-Christian lang, pero dili gid ay. Ginaingon pa. Nagpaka-karnero apan lubo di ay. Di ba? So, ingon ana mga igsoon. Now, sa pagadian teaching them to observe all things that I have commanded you. Unsa itudlo nimo sa mga kataw-katawhan? Ang tanan nga gusto ipa-observe sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. Love the Lord thy God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Love your neighbor as yourself. Mo na itong itudlo sa itong mga isig kataw. Kasi pagkailang atong itudlo sa isig kataw, atong itudlo sa ilaha nga mag-obey kita sa parents. O itudlo to sa ilaha nga magsangyaw kita. Mag-worship kita sa Ginoo. Itudlo ang tanan-tanan nga mahsugo ni Kristo.
Love your enemies. Kung sagpaon na imong isa ka aping, ipasagpa po ang wala. Kung suguon ka nga magdala og butang isa ka milya, himo ang duha ka milya, iampo ang kaaway, ang mga tawo nga ga curse sa imuha, iampo sila. Ayaw balo sa mga dautan. Mao kanay sugo ni Kristo. Mao kanay atong isangyaw ngadto sa mga tawo nga atong gi-disciple. Dili kay kana bitaw si pastor, kawatan na, kana bitang bayhana oh. Ala, kana bayhana, kanang 5 kabuk asawa na. Biyaon kayo na. Uy, dili maayo. Kung ang imuhang words nga gagawa sa imong baba, while nga nag-disciple ka, puros lang pangdaot, ang tao nga naminaw, mahiyo pog daot og utok. Oh, ang isay-isay mo ang mga sugo ni Kristo. Aron ka ng tawhana, makabaton sa kaalam mahitungod sugo ni Kristo. Ayaw isangyaw ang sugo sa yawa. Isangyaw ang sugo ni Kristo Jesus. All, walay pili. Ang uban bitaw mga igsoon, kay pili-pilion ra nilang sugo ni Kristo. Ang ilang ginawali kanunay kay abot sa giving. Give. O nga naman kay nanginahanglan madahong kwarta ang pastor. O, sige rag, wali og tithes. Abi bito ninyo kung na may naminaw di ani nga mga Kristohanon nga tinuod yun. Kung gusto ka nga ang tao muhatag ngadto sa Ginoo, kay need ninyo sa inyong project sa simbahan, ayaw sige wali og tithes. Wali ka of course, pero dili ka sige wali og tithes nga naman. Kung dili gyud maayo ang kasing-kasing ni ana, bisan pagwalihan nimo na og tithes, di kina mohatag. Kabalo ka unsay angay mong buhaton para kana sila. Kabalo mag-sacrifice para sa Ginoo. Tudloy nga ihatag nila ilang life sa Ginoo. Kay once kakabalo na sila unsaon paghatag ilang life sa Ginoo, kabalo na pud na sila mohatag sa mga bandi ngadto sa Ginoo. Nahatag mga nila ilahang life sa Ginoo, how much more ang mga ginagmay nga bandi ngadto sa Ginoo. Di ba? Ang si promise ni Kristo today, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Ang promise sa Ginoo, and lo, ay kamo kabalaka, I am with you always, even unto the end of the age. Kaya di ba na may persecution? Na may dangers, na tribulation sa pagsangyaw? Singkahan ka, batuon ka, patyon ka, ay kabala ka. Kay kauban nato si Kristo Jesus sa tanang panahon, hangtod sa kahangturan. Kung magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, di lang ikaw ang nisulong. Kauban mo si Kristo. Kauban mo ang mga anghel. Dili ka nag-inusara. Uban mo ang tibuok hukbo sa Ginoo. Nakakita ang Ginoo. Siya mismo nag-uban ka nimo. Kung dili pa ka mamatay, di ko mamatay. Ng pan ni Spurgeon, ang tao immortal until his work is done. Ang tao di mamatay hangtod nga iyang trabaho mahuman. Ayaw lang tayo mamatay kung siya nahuman na sa iyang trabaho. Busa ikaw, preacher, ayaw kahadlok. Kaya kung ang imong trabaho wala pa nahuman, bisang pa og pusilon ka og sniper, di ka maigo. Kung maigo ka, mula pus lang, di ka mamatay. Nga naman, buhion pa ka sa Ginoo, kinapay dako nga trabaho nga ipabuhat sa imuha. Pero ganig time na nimo, humana imuhang assignment, bisan pag matunok lang nagtamtax, mamatay na ka. Napakog lang ka, namatay na ka. Natulog lang ka, namatay na ka. Nga naman, human naman imong assignment. Pero gani wala pa human imong assignment, bisan pag maligsan ka og motor, di ka unsa? Maligsan ka og kanang naigo, wala. Natumba na ka, napatunga na ka diya sa prime mover. Di pa ka mamatay. Nga naman, sorry. Walay power ang prime mover sa pagkuha sa imong kinabuhi. Ang Ginoo lamang ang naay power sa pagkuha sa imong kinabuhi. Daghan kay na kita mo sa mga video. Wala na, sud na gid sa prime mover. Didto man taon sa tunga sa prime mover. Napag ito'y ulo nga naana gid taon sa ligid sa prime mover, pero wa gid namatay. Niligyas lang ligid sa prime mover sa iya nga ulo, wa gid siya namatay. To God be the glory. Ngano man, dili pa buot kuhaon sa Ginoo yang kinabuhi. Ang uban, naligsan lang og
Bike na, namatay. Namatay na. Nagdamgo lang, namatay na. O, na ako'y amiga, o. Nagdamgo siya. Nagdamgo siya, mga igsuon nga nakadaog siya og swertres. Dako yan na daugan, namata dayon siya. Kauban na iyang bana. Pagbalik niya tulog, wala na. Nagbula-bula na iyang baba. Gidala sa ospital, namatay. O, di ba? Ang uban, grabe na gipusil na. Kung agaw si Albert. Albert nga sa labsab, gipusil na. 1, 2, 3 lapos. Unom kabala ng lapos ang lawas. Gipusil na po siya ikaduha karong last 2022. Ang bala na adri karon nasa iyang backbone. Ako'y nagkanang uban sa ospital. Nag alsa-alsa si adid to. Kaduha siya wa agid namatay. Nganuman dili pa panahon nga siya mamatay. Ikaw, kung gusto pa sa Ginoo nga magsangyaw ka sa Ginoo sa nga maayo nga balita, bisan pa og libutan ka sa mga killer, libutan ka sa mga kanibal, di gyud ka mapatay. Di gyud, immortal gyud ka. Kaya Ginoo may gagunit sa imong kinabuhi. Ginoo may gapalibot kanimo. Di ba? So may isoon, ayaw kabala ka bisan asa ka padulong, ang promise ni Kristo, I am with you always. Sa buntag ug hapon, He is with us always, even unto the end of the age. So, dihan ta kutob karong nga gabi, mabo lang gyapon ang itong mensahe. Okay lang ba? Okay. Namin nakatunan mga isoon. Say amen sa nay nakatunan. Okay. Be, karon mangutana ko sa inyo habi, nagsangyaw ba kamo sa maayong balita? Na ba kamoy gitudluan diha? Ha? Basin balang unya og natin nakatunan pero wala gi-apply. Wala gi pulos. Example, nakapalit ka og tablitas. Nakoy tablitas diri. Nakapalit kag tablitas, nahurot na ni. Pero wala na mo giinom. Maulian ka dili. Di ka maulian. Inga na pod. Nakatuon ka nga isang yaw ang maayong balita. Pero wala ka gasang yaw ang maayong balita. Wala gyapon kay reward madawat sa Ginoo. Gusto ba ka makadawat og dako nga reward sa Ginoo? Gusto ba ka makit-an dito ang mga tawo nga gisangyawan nimo, maingon nga, salamat kayo Brad, kay ikaw gid ang nagsangyaw sa ako sa una, dalay ko ng Ginoo. Gusto ba ka ana? Gusto ba ka tagaan sa Ginoo og daghan kay nga corona diya? Pagsangyaw sa maayong balita, ingon ba sa 1 Peter chapter 5 verse 4, naay gid prepare nga crown of glory sa mga tawo nga gatudlo sa pulong sa Ginoo. Napagyoy crown of rejoicing. Pusa mga igsoon, kung unsa nakatunan nimo karon ng sangyaw, naay tawo diya nga wala pa kaila kang Kristo. Tawi-tawi mo amiguha. Sulti agikan sa iyahang paboritong pagkaon, no? O unsa nga tabi. Dayon i-insert dayon hinay-hinay ang pulong sa Ginoo. Di ba? Ayo po larguha nga. Pag lingkod ninyo, tapad mong duha, maingon din kang maimpirno na ka. Kay wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Ayaw po larguha, kay basin og matigbasan ka. No? Amiguha sa daan, di ba? So, sa mabitaw ang Ginoo ng amigo sa ato, di ba? Ikaw po, pang-amigo sa uban. Ayaw larguha og ikaw, iyawa ang imuhang kinaya. Maimpirno jud ka. Ayaw largo. Amiguha diyan. Gitawag kinog friendship evangelism. So, pakita po yung maing kinaiya. No? Maghatag ka, bisa ginagmay lang nga hatag. Hatag kag pan, hatag ka og chocolate. Istorya, tabi-tabi abot sa inyong bana, sa inyong asawa, sa inyong mga anak. Bisa unsa lang nga tabian ninyo. Di lang nang makasuko sa Ginoo. Then, after, amigo na mo, hinay-hinay na rin kag hisgot sa imong pinaka-main nga tuyo.
ang pagluwas kaniya ay ang pagsaysay kaniya sa kamatuoran aron makaikya siya sa impyerno. Di ba? Tama na. Ay pagkaninot anak mga igsoon ba? Christian po, Ma'am Niljen Tero. Ma'am Niljen Tero. Praise the Lord. Gumikan, Regine, Narita, may gabi, Carlo, Vilma, gumikan sa Bible, sa ilabay ni Mr. X, ang Bible tungod ako. O ba? Nagpasabot, dili siya maayo para sa imuha, Vilma. Dili pwede makiguban ang anak sa Ginoo sa anak sa yawa. Ipagkumpare lugar nimo ang Ginoo ug ang yawa lugar, di ba? Oh. Kumpare ang Ginoo ug yawa kay ikaw anak sa Ginoo, nagminyo mo. Ang imong ginyo anak sa yawa. Oh. KJV, Karen. Na base sa akong pagtuon sa KJV, nagid siya mga mistakes sa mga spelling, na mga mistakes sa spelling. Sa Isaiah 53, na mga mistakes sa spelling. Pero wala na mistake ang doctrine. Narigya po ng doctrine. Ang best na ako nga Bible is NASB o ESV sa pagitong isa. New King James Version. Mas ganahan ko sa New King James Version sa NASB, NASB o sa ESV. Ricky Joy. Oy, thank you. Juvie. Bernardino, Jaylee, Verdaer, Glenn, Mark, Parag, Suso. Hello. Dasig ta. Ganahan maganita mo, suot anang corona sa kung ba ni Pia Words Bar sa tapanang sa kana Miss Universe ba? Naana gid corona nga madugta lang. Corona nga yutan-on lang. How much more kung pasuotan tag corona dito sa langit? Corona nga ang Dios mismo ang naghatag. Corona nga ato ang dungog hangtod sa kahangturan. Pagkaanilot anak mayson, dili pa lang nimo na ma-feel ang joy ana aron nga naman karon man. Pero sa future, maangkon nimo na wow, pagkaanindot. Nya hapit na ra ba ka mamatay? Oh, hapit na mamatay. Pag mamatay na ka, doon lang kita sa corona, mag-angkon tag corona. Sabi niyo ay maghadlok sa kamatayon. Philippians 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Ginansya, nganong ginansya man ang kamatayon? Malangit naman ta. Di ba? Pero, dili ka anak sa Ginoo, agway ka. Mo na ginaingon nila nga, tunglo ka. Kaluoy mo. Luoy kay ka. Kay namatay ka nga, dili anak sa Ginoo, sugbahon ka sa impyerno sa walay katapusan. Walay pahulay sa impyerno. Moingon ka, Lord, break time. Walay break time. Sa inyong trabaho, kung walay break time, kaya mo, dili mo kaya, Naging break time, naging snack time. Pero sa impyerno, walay break time. Nga naman, makanidawat kan Jesus Christ. Okay. Uy, Jing o ba? Jing umalsa? Praise the Lord, Jing umalsa. Nalipay ang Diyos sa imong gibuhat, Jing umalsa. Kiss Ja, glory to God. Ronald, amen. Mizay. Sakto ka, Ma'am Cherry. Mas pinakaanindot kaayo ang corona. Sakto ka, Ma'am. Bahala di ka magkaangkon og pasidungog aning kalibutan na, basta kay pasidunggan ka sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ay pinakaanindot. Na ay mga tao niya diri sa kalibutan nga napuno og pasidungog sa mga butang sa kalibutan, napuno og pasidungog sa mga tao sa kalibutan, pero sunugon siya sa impyerno sa walay katapusan. Unsa may bili niya na? Kung karon lamang kinabuhi sila mag-enjoy. Kita nagantos lagi kita aning panahon na apan kita raon niya ang maglipay sa umalabot nga panahon kauban sa Dios. Kaya kita man ang tinuoray nga nagrepent, nagdawat ug nag-alagad sa Ginoo. Glenn Mark Paragso. Christian po. Joshua, shout out ko Pastor.
Lisondra, aloha, hello, aloha. Camidelio, cambio. Memorize ko sa nga so, si aloha, kanunay ni si aloha. Si Pilapil, si Ruby, dili kay ko kuan pero bago patangay ni sila. Amolo, murag kaduhan na ni or katulong, Garces, kuan po gani? Teresa Dalama, Tubusa, Narita, amen, hallelujah. Jacob, paratang Jacob Abraham. Pastor, shout out Jacob Abraham. Akong pangalan Jacob pod. Ikaw, labaw pa juga sa kuha kay Abraham pamangig ka. Nilda Tero. Imong gisagol ang apo ug ang apuhan, no? Nori Padao, Karen, Ray, Saudi, Matsumoto, Filomo Abiao, mayong gabi di sa'yo. Elena Alano, Rodney, shout out Jan, Roda, Agustin, Roldan. So, thank you, Irene, Bayuran, thank you. Journally, gumitaw. May gisoonan, kana si Journally gumitaw, muna akong hinigugma. Jinky LC, Jorlan, Bagyo, Manumba, Joan, Nijun, Kalyo, Daguplo, Japerl, Noisky Jedge. Pero taga-kuan sa taga Sambuanga, layo kay na ila. Juvita, thank you, praise the Lord, Dayson. Rowinapi, Istorio, Janiuzo. Pastor, pwede mga Bible, ayaw lang. Mao ba? Sige lang. Saan ko maniha, magpalista lang tingali mo. Saan ka nga pa? Makalimot, limtanon di ako mga igsoon. Johan Jam, unsay question ni Johan Jam? Ibalik lang kayo, wala ko nakabasa. Kim, Charlie, Rose, hello. Felix, Jacob, Israel Juday ka. Ang meaning sa Israel is Prince of God. Nalimot ko. Pastor, wala ko kasangya pero ginashare na ko imong live. Mao ba? Sige na po reward na sa langit. Naka-reward pag mag-share ka og kanang pulong sa Ginoo. Rubilin Montiel, sa mo tag ikaw gid magsaysa. Filomo Abiao, Jane Pilapil. Kaysa mag-share lang ka og kuan lang kana bitang binuang lang. Wala jud kay reward na binuang. Mag-share ka sa pulong sa Ginoo. Good. Malikay, Nuni, Mikaela, Karen, Rowenapi, Janyuso, Idi. Okay. Idi, Madiao Junior, Christian ko, Idi. Imi, Rio, Roldan, Jenmark. Hello Ma'am Jenmark. Ako na yung friend, teacher dito sa Talakag. Taga-asa. Magkakaroon Ma'am Jenmark. Lani Pilongo. Good evening, Pastor Puling. Thank you. Ruby Amolo, yeah. Dishan Grace, Baguio, Charlie, pwede mangutanaw. Sige, pwede. Norma, Pastor, malipay ko. Amen. Praise the Lord, Norma. Padayon ta, Norma, ha? Okay. Muna yung tinuod nga, kalipay ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ingon pa ni Jesus kang Mary ug Martha. Martha pasagdi mo igsoon tungod kay nagbuhat siya sa mas maayo nga butang, no? Naminaw sa pulong sa Ginoo. Si Martha sige man og kanang luto niya. Si Mary nagbuhat sa mas maayo nga butang paminaw sa pulong sa Ginoo. Ay, salamat. John Morante, Yuhan. Ay, pwede ma'am. Palista lang ma'am ha. Wala pa gid niabot ang Bible ma'am nga akong gikuan hangyo. Pastor Olive Dong, Siblian ni Jen, Masbate Rodia, Bagaan, Tacloban, Pastor kanang. Okay ra. Okay ra, Migs. Roland, Steve. General Santos si Steve. Akad. Balik na sa Ginoo akad, ha? Aron dagaan kag reward niya. Leticia, hello. Mikaela, she. Thank you. Si RJ, Maria. Okay lang ko. Charlie, Rolando, okay. So, diyan ta kutob karon nga gabi mga igsoon. Los Biminda, Fugata. Ako ngalan Los Biminda is Jacob B. Momo. Thank you. Praise the Lord sa imuhang gibati. Rick. Praise the Lord. Rick Neil. Diaz, RC. Hello? UAE, Dubai. Uli na dali sa Pilipinas. Ito Joke lang. So,
Praise the Lord. Germany is kakar. Oy, Lynn, Barber. Oy, Barber. Praise. Oy, Germany is akar. Oy, Germany. Hello. Mimia Masalon. Oh, Noisky Jedge. Amen. Rick Joy Dingkong, Roslyn. Okay, dagan kinangayo og Bible, public mo ulo Bible diri nga bakante. Morio. Morio ugma si Bernes. Pero basi ugma mag-live po ko. Thank you. Okay, welcome po. Arjun, Narita, Cindy, Ruita, Isabelita, Fuertes, Verde Flor, Tips, Duquilla, dagan lagi na nga Bible lo, Ciara, Lynn, Prodne, Nolasco. Mahatag ba yan ko. Pero, Mason, panalitan han, anak yung Bible di ani. Kamuli bayad sa shipping fee ha. Ang shipping fee is 120. Ha? So, panitan, anay Bible di ani, yun niya, makahatag na ako. Ha? Shipping fee lang, ha? Shipping fee. So, di lang takutob, ha? Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Kinoy ka mag-bless ang pagpansaya ni Jesus sa amin. Bye-bye! Uy, Jane, o ba Jane? Welcome, welcome. Yes, Ma'am Cherry. Friday na sa Ma'am Cherry. Charlie Morio, welcome. Welcome. Balik kita, Charlie, ha? Bernice Charlie, 8:30 sa gabi, Mylene. Alas 8:30 sa gabi, karong Bernice, balik ka mo, ha? Lindon, oy, sige, pwede. Basta maabot ng Bible, pwede magkapangayo. Pero, katong kapangayo karon, di pa dyan ko kaingon nga maghatag ko sa inyo, ha? Kaya wala pagidian, Kuan lang. Mo-announce lang ko nga naanay Bible dayon. Ang pinakauna nga makapangayo, kung nang i-post sa Facebook. Nanay Bible, pak. Kisa gusto mangayo, pak. Pero ako po nang i-background check. Basin og kanang nanay Bible sa balay, niya mangayo pa. Kanang wala agi Bible ha, mo'y akong tagaan. Ha? Kaya na uban nga, pareha na sa uban nga, tagtulo na Bible. Mangayo pa dyan Bible. Ha? Karong Biyernes sa alas 8:30, balik kita. Salamat kayo ha sa inyong pag-uban sa pulong sa Ginoo. Hinatong nga i-apply ninyo ang atong giwali gani ha. Ronald, Nilda, Nidjon, Jeffrey, hello. So, thank you very much.